Hi guys, maayong gabi sa inyong tanan. Maghugas sa kadani. Ay, kumanta nakahuman og panghugas. Kagani ha, wala ko ni naatimanan kay nag-content man nagita sa Facebook page nato. Nawaswasana na nun siya. Natawa naman nagagas ang tubig. Yara, may tubig gani sa kuan o. Yeah. Magkuan pa karon guys, adtutag Japan. Klaro ba akong naong? Wala ba ko kabantay dani og klaro ba? Sibog na to gamay, sibog gamay. Kay bakra ni ang akong gamit. So, okay na siya. Adtutag kuan karon Japan. Abangan ninyo kung asa dapit sa Japan pa mo adto karon. Pero i-plaster sa nato ni daan dili kay para limpyo ang paligid. Magdala ra sad ko sa pagkaon ninyo kay dito ra nako siya sa Japan pakanon. Ako na rin nawaswasan kaganina. Waswasan sa ito. Last na nga banlaw. Nga. Nagkauna na ba ka sa lumpia kaganiya ha? Bantay ka. Agado ko da na ninyo maskin unsara ipakaon kay. Ginoo ko basig maglain ang tiyan. Ang tiyan sa kaniyo ug sa ato dili pareho. Munang bantayanan sa naa siya. Higit na baya guys, alas 6 na karon. Nya gipli na nako ang premiere sa Mayamiya Lifestyle. Nya mandami laya sa balang pa. Ano lang kasi nito lang itong kuan. Napay mantika dani sa kuan o. Kalha takluban lang na siya. Okay. Magamit pa na siya, may akong giprituhan sa kuan kaganiha. Wala ko nakalakaw karon adlaw. So wala tay gasto karon adlaw. Okay, kana lagi maglakaw ta makagasto jud ta. Mas maayo. Way gasto para makatipid ta. Maghimo tag kuan. Himo na tag mansion. Charot. Char lang guys ha. Daw magsugod-sugod na sad ko og make-up. Nagsugod-sugod ko og make-up. Ako kabalo ko mag-make-up sa akong kaugalingon ra. Pero make-up gani nga pang kuan na. Pang okasyon na, hindi na pwede. Hindi na ko agpasalig. Pero kung buot tunan, pwede ba ya? Pwede magay ng uban nga nagkuan na sila sa tutorial. Naamang po sa tutorial sa makeup. Makeup tutorial. Nya. Limpyo naman yung atong kuan. So, magikay na dayon ta. Dahil sa yahang kuan. Yahang pagkaon. Mio. Jut lang Mio ha. Araman si Mio. Mio? Okay. Naunsa man ang Mio na mo? Ha? Naunsa man? Suko na si Mio? Suko na? Kadot lang ha kay mag-prepare sa ta. Kay manlayas na dayon ta Mio.
Wait lang Mio ha. Kani Dani guys, wala ni na arrange Dani. Pagsalpak ra ni Dani. Oh, guys, gi-invite ko sa panihapon diha sa ilahan ni Loy Loy. So manihapon ta diha karon. Thank you so much. Libre ang atong panihapon. Mio. Ay! Happy jud mahulog Mio. Kita ang intel ni Mami. Makita ang intel ni Mami Mio. Gi-invite us sa panihapon. Thank you so much. Nya kani ato ni hugasan kay butang-butang ra ba na sa kuan. Yutot. Iya. Ako na lang dai si Mio bahugan kay diha man ko manhapon karon sa ilahan ni Loy. Bahala gabiin na ta makaadto dito sa atong adtuan sa Japan. Sa Japan. Lutuan ako si Mio sa as usual. Atay ang atong lutuon sa kang Mio. Nya kay frozen pa man ni ato ni siyang pahumukon. Wait lang Mio ha. Kaya ato sa ning pahumukon ang imuhang sudan. May gahi kay siya guys, frozen. Akong ipasiga ang gawas guys kay para hayag kaayo. Nya pat yun na ni natuon niya pag dayon lakaw. Ang atis kay murag na hinog na ni siya oh. Wala na hinog lagi di ay siya. Pero ang pikas ra na hinog. Ato ni pasiga kay para hayag. Ganahan ko diri sa payag nga hayag kaayo ang gawas. Toy. Uy, di mo kabalakan kay pangbahugan na mo kaganiha. Ang putut-putut. Ang putut-putut. No. Ang putut-putut. No. Itoy. Ang pasiga. Oh. Siga kaayo ayot. Itoy. Hala, nagkuan na sad siya guys, oh. Oh, naana sad kuan. Saha ba tawag ani? Dahon. Ana na siya kay para patsada gyud sa tan-awon. Anya katong kuan tanom nako dito sa ilahan ni Lilin. Pag madala to diri, patsada gyapon to siya nga tanom. Gipalit beto nako sa hinguog. Igasto pud sa kog libo kapindad to. Kani siya ipatsada rin siya guys oh. Kani mahalon kuno ni siya. Ambot lang tinuod ba. Di pa na ako kabisado ang kuan mga tanom kung say mahalon unsay baratupon. Siguro datong during pandemic mahal kay na siya. Yang kanida ni puti magud ni siya. Kinahanglan day siguro siya nga monitoron siya pag kuan. Monitoron siya pag brass kay tanawa puti. Pangitaan na rin akong paagi jud kung kuan diri no. Kay kana mahawa naman na dana. Guba naman na. Pwede ra siguro dari nato to siya ibutang. Dani guys. No? Plaster to siguro siya dani. Nya kana siya wala na nato dana. Pwede ra siguro no.
Kinahanglan at bang. Ato may isa. Kana. Kani po isa oh. Patsada rin siya nga tanom. Awa. Kani. Ay, nay isa. Pero kani isa layo pa ni sa tinuod. Maupay pagkuan niya oh. Natanawa oh. Maupay pagkuan niya. Madugangan na punig dahon, mapatsada na sa siya. Nya. Kani murag lahi man ni siya nga dahon oh, kumpara dadtong isa. Lahi siya nga dahon oh. Lahi siya nga dahon. Dili sila pareho. Buwak tanom baka ni siya. Na. Naong dahon hugaw kaayo. Ni apa. Daghan ang dahon dani. Ana siya oh. Patsada. Naay kuan, piso nga gikuan. Si Mario. Ambot ug asa. Kaya nagpakauwaw na siya dito sa kuan. Ala, Ginoo ko. Wala na, nahubuan. Nahubuan dito ko. Wala kita to sampot, Ginoo ko. Biskot. Nahubuan day. Oh. Ha? Manyapon na. Hala, manyapon na kuno guys. Kajut sa kay giahak nagka-panti-panti man kadani. Ay, wagi ko naman kay plano na ako nga at panghimasa ko daan. Kajut lang ha, kay gilis ako. Panghapon na kuno guys. Tanawag bayot. Nagkalubot-lubot. Si Mio agya guba-gubaw na dana ang habol. Ato sa aning taguan ang kuan. Kaning iyang sudan ni Mio kay basit kurambuso na po ni sa iring. Ato ning takloban. Matakloban na. Laad to na ta guys kay mga una kuno. Dani ra kami yo ha. Dani ra si Mio. Kay managbo si Mami. Managbo si Mami. Ana tay laluy-luy guys kay gi-invite tag panhapon. Ag tawag unta ko ni Mother Earth. Kay agpasalin ko kung unsay panhapon nila. Kay nag-invite man si Luy-Luy. Bye-bye. Bye-bye Mio. Bye-bye. Noreng? Birthday di ay nimo Noreng? Birthday nimo? Ay birthday ni SS. Happy birthday si SS. Hala, happy birthday. Wa di ay si Auntie Nisa di ay. Nag-practice si Auntie Nisa. Guys, panagbo ta. Daghan kaayo oh, buyag. Happy birthday. Ay karon kang mamailang pod birthday? Mao day tong giingon ni Inday nga kuan order si Angging sa kuan. Kuan kasaba cake. Agay, happy birthday gyud kaayo. Ay, manok lang nga. Sinabaw. Kani kay halang-halang ni. Halang. Dani tadi. Dana sa danay ko. Sus. Karon na. Guys, kaon ta guys. Hi guys! Sinuring. Hi guys, sinuring oh. Hi guys! Hi guys. Naama lagi ni si kuan, na si Rina di ay? Wala. Mama. Ay gidala na niya tinisa kagani ha. Timing sa di mo pag-anak diri ha. Sayang. Nag-duty ka gani haloy? Wala. Papalat yung play ko. Kuno kinyong kanuno? Opa! Nagbulan siya. Dili na sa paningala na. Wow. Mao na gina. Magkumag lagi na pohon. Ato sila ng karo, siguro to ay kwan sila ganyan. Nagkwan sa traktor gay na? Da.
Uy, sa traktor. Ay, Wala ito pa. yung kuya daw. Magkuan. Tagay. Utang tagay ah. Magapon. Ang kita igura bayad sa utang. Lahat ko ganyan Kuya LD. Ito na ba? Dito lang, inti lang. Dapat lang. Nuring, kao na Nuring. Wala man ko. Humana ka? Wala man. Humana siya guys. Si Mami. Kao na lagi? Nalumpia Ayaw, oh. pag-isod mo, dito ka. Nuring oh. Nalumpia. Kung nakita mo iro. Ya! Wala pa si Linid ah. Wapa. Ikaw na. Ay, mga baso. Barin. Uy! O, pareto ka po na rin. Nagustuhan si Mio. Ha? Mio? Humok na ang kuha ni Mio. Ato na lang ni siyang pagkanundaan. Guys, good morning. Ang tubig, hinay ang agas. Naghinay, basta kanunay. Nya, si Mario kagabi nag-uli. Nakainom na po niya akong giingnan nga. Mag-undang na sa trabaho niya. Kay mara man gyapon walay pulos ang iyang pagtrabaho kay inom raman gihapon. Nara. Higda diha. Kay aron di taka. Suntukaon karon. Niyo, ato dato ni Mario kaw. Niya nag-prepare na sa sudan sa iring og pero bawagan sad na sila karon. Lak, Niyo? Wala tubig o hinay ang tubig. Hinay. Nagkaon na si Mario. Sabta. Hoy! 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 Niyo! May daghang sudan. Nagprito siya. Na ay itlog. Diluto ang kuan. Sa tawag ani? Tocino roll. Suka out ta. Mio! Huy! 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 Isa man? Ha? Isa? Buang-buang gid kay lagot ng style na nagay ray at kakunaan mas may wala linaw pagpuyo magpuyo okay nagimbi ako nga dili manigarilyo sa siya loko panigarilyo ang bako glain ang diri basta pagkasingo ko sa kon unsa man ha ikaw na ka ni Mario ikaw ko dani guys pamahaw ta ninyong tanan nya na ako'y ikuan guys share sa inyo ha mostly mga vlogger karon nag-promote na sa sugal naay ni chat sa ako kuan na sila kabuok unom ni offer sa ako nga magkuan mag-promote ko kay qualified naman ang ako ang kuan kana ang followers sa Facebook page nya nagyon lagi nga mag-promote ko pero nagduha-duha ko kay ang sugal man good makatintal jud na siya og dili jud na siya maayo no mao jud nay kuan makadaot labi na og maadik na sa sugal nya karon datong niagi kuan ang tako sa offer
Di magani si Madam Brenda. Brain damage, nag-promote na siya. Daghan man lagi, nag-mention ako datong miagi pero daghan gaingon nga kana ang ayaw pag-promote. Kay kung once nga mag-promote ka, ang uban nimong mga followers di na mo tan-aw sa imong vlog. Ni mao to daghan sa nag-advise sa ako nang gi-chat sa ako nga ayaw pag-promote. Nya karon lagi na pud sad ni offer sa ako apod. Unsa kay maayo? Mag-promote na lang ka ko? Or praktikalan na lang jud ta karon? Kay di magay ng uban mga dagko nagsweldo, nag-promote pa man gani, no? Kay para mahuman hindi lang ako payag. Kaya akong payag, wapag kahumanan. Okay naman yung Dani. Okay naman niya. Kay makatugan naman, di man ta mabasa. Andito may wala pa. So, unsa kay maayo guys. Na may mga subscribers na akong nga no private message po. Kaya nga no, dagko ang offer. Dagko. Nya. Ang kauban sa akong kuan, agency kung kintay o mag-promote ko, si Kemarot, si Clarissa, mga dagko na ganyan na silang sweldo. No? Unsa ka guys, no? Kung mag-promote ko, kung once kung mag-promote ko, invest jud. Mao jud na ako agyud. Invest jud ko. Okay. Bahin sa gold, no, or na naman ko yung mga gold. Pero pila ra naa ang akong mga gold na napalit. Dugangan nato, no? Depende ra pud sa tao kung magpa-adik-adik gid sila sugal. Mo lagi nga kung maadik na ka imbes nga nakay kwarta para palit sa panginhanglan, di na makapalit kay magamit na okay na og mudaog. Na dili ba nato kasiguraduhan ang sugal. Kay mo sini baya gyud kung sugal pildi. Talagsaray daog. May akong gihuna-huna karon kung mag-promote ba ko. Kay daggan na sila guys. Pambalibaran ako, wala na ako nag-reply. Nangutahan sila, unsa naman? Kumusta naman? Wala na ako nag-reply. Mayo? Unsa man Mayo? Paldo na? Bitaw guys, ako pa ni muna-unaon kung unsa jud. Kay dito baya basta-basta na ay unana no nga. Tintalo nimo ang imong isig kataw. Pero depende na sa tao guys. Kung magpadala gyud siya. Nagaingon nga. Practical na karon bayot. Pag-promote. Pero ako pang hunahon kay kung naghangad yun taog extra income
Pero malagi extra income pero na may tao nga kadamay pud. Di ba? Sa akong hunahuna murag dili maayo. Para sa tanan, dili maayo. Pero kung para lang sa akong kaugalingon, okay kaayo. So unsa man jud piliun nato? No? Kay naay gaingon lagi nga, practical na karon day, pag-promote na. Okay man kayo ang kuan pag-promote. Kaso lang, di na ito kahibawan ang mga mananaway basig matintal pod. Kay sa karon diri sa Pilipinas, nagkakusog ang kuan. Mga sugal, online sugal, nagkakusog. Kaya ako, di naman ko makuha na ng scatter. Kaya nangagi, naman ko na ng mga scatter. Pero mo lagi, nga, dili sa tanan panahon nga daog. Mostly jud pildi. Mao nang hunaon sa nakog maayo. Kung say makaayo. Noon makaayo sa ako kay mo income man ko. Pero luoy ang katong kuan musugal. Kay wa ta kay bawo, bis maumaorti ang kwarta para palita ito sa kuan. Nagamit kay nagpromote ta kini kay ngano. Maayo na ba mag-istorya sa kamera? Kung sugal ang hisgutan, maayo masulti sa kamera. Ay mo kabala ka, kay ngano paldo kayo ni Permi. Kung nay kamera. Pero pag way kamera, pildi dito. No, luoy kayo ang mabiktima. Pero, mulagi nga, itintal ko, ambot lang kadanig unsay kuan. Pero sa tan-aw lagi na ako guys, murag dili jud siya maayo. Kay daghan tao ang mabiktima. Okay ra og daog kanunay. Nangingan na. Pildi kanunay, luoy. So abangan na lang kung saang mga desisyon, mga plano. Okay pa man pod. Maka-provide pa man sad ko og bayad sa utang kung kintayog makautang ko. Pag abot sa sweldo maka bayad pa man pod sad ko sa akong utang. Kaya nga no, sa tinood lang yun guys. Gamay na kay kita. Nga ang Facebook karon page na kay 100,000 naara sa $1. Usahay .99 pa jud gi $1. Na ako'y kuan, na ako'y 300k views. Na 300k views. Ang yang dollar kay 1.25. Na ako'y 270 views. Ang akong dollar kay 1.02. Imagine nga na. Pero nagdepende. Kung siguro ang imong video informative, challenge, creative, no? Dako siguro dakog dollar. Kay ngano na ako yung video nga katong
Nagmukbang gahapon. Nagmukbang ko sa kuan. Nagmukbang ko sa... Nagmukbang ko sa siomay. Siomay. Ang lumpia. Pagtanaw na ko sa dollar karon, kagahapon pa na ako gi-upload ha. Pagtanaw na ko sa dollar karon, kuan ang dollar nga nibutang 2.35 tapos 78 views. Dili ag kapariha. Nanatiha ko katong akong 300 kapin kay gamay kaayo, 200 kapin kay gamay kaayo. Unya ang picture. Napod sa dollar sa picture. Usay akong picture nga i-upload sa isa ka adlaw kay moabot og $1.89. Usay mag-abot sa $2. Sa everyday na siya nga picture. Pero kung isagunso na ko sa isa ka adlaw ka tulo ko mag-upload sa picture, ang isa ra moabot og $1, ang uban kay 0.25, 0.35, 0.60 ana ra. Mo lang usahay ang akong upload sa picture kada adlaw ka isa ra. Usay di ko paka-upload pod. Nga. Samot sa YouTube karon, gagmay na kayo og hatag. Nya nara ba toy balita-balita nga iundang daw ang YouTube. Ngani naa na say balita gani sa Messenger cut off ang Messenger karong kuan April 25. Ambot lang og unsa baka na tinuod kay sa una pa manggunaa nga agwalaon ang YouTube, agwalaon ang Facebook, agwalaon ang TikTok pero wala man. No? Wala hangtod karon pero ambot lang ka kung unsay mga decision ana. Murag na ang giingon nga oras na jud kung kintay og wala na jud, wa nay Facebook, wa nay YouTube, wa nay Messenger, wa nay TikTok. Oras na jud nga magkuan sa ta mangita na sa tagpaagi nga makatrabaho nga na kay wa naman tayo income. At least makapangita ang pud sa tagtrabaho. Lisod pud og magpuyo ay rata, no? Lisod pud og magsalig na pud sa atong ginikanan nga utro pud sad ang atong mga ginikanan nga walang giya pud, walang wala pud sad, no? Nya oras na jud nga mangita ta og trabaho. Kung kintay og i-close, walaon ang YouTube, walaon ang Facebook, walaon ang TikTok, kana na ang time nga makapahulay na ta sa social media, anang dili na ta stress nga daghan kuan, no? Una-unaon ma-relax na ta ang ato dani nga everyday na din ta maguna-una kung saan na pag provide sa atong mga panginahanglan. Pero naapaman karon padayon sa ta. Padayon sa ta. No, Mio? Na si Mio dani nagawas-gawas na sad ka ha. Si Mario to ang sa gawas nagsunod po sad siya. So thank you guys sa tanan and abangan lang ninyo kung unsa ni Aoy mag-promote baka ko. Mio? Tubig. Ang tubig dani Mio. Oh, what? I-ready na ang kuan diha, bahuganan nila. Di lang natuhuruton niyang kanong kidagkan ta kaayo. Unsa? Ipatay ka na diha kay para mag-agas ni Lani.
Mapay tanon para panon to. Bukan na ba kang kuan karon? Ay, at kuan na lang ko. Yan ako bayad dito sa ila ni ang kulumi kay base na ay bayad karon sa kuryente. Asa tong resibo gibutang? Asa tong bill sa kuryente gibutang? Kasi ada. Agasi, gigan kang ipapatay dito, ano mo gipatay? Ada dia. Naglukso ni sa kapatid. Kasi, natot. Eh.